Good morning sa Dumigtugbong. Kay mangita ko na rin isa upuan. Kasi pangitan? Ginasun. Ano sa basa magudin kuranan? Rapo. Tagbay na ka mama. Awa agamo ang awa atong dag. Ang lambing mga gaday. Lamang papa. Parang tugnawa oy. Madala magiging hasun ron. Ay. Favorite mo dikin hasun. Hina diha ah. Dani dapit na krasag may strak sakit na. Kaning lapuka mao ni gika disgrasyahan sa maestra. Overflow og juta. Tapos mo? Kamu ray kanta. Mga katawhan na. Wa pa rin size no. Nani nagtinda? Wala medad paratahin aga na. Wa pa rin na iron. Ato sang ibaon na sa dapit na imutahi. Indar laman. Labay sa aming kuroy. Angkol rito. Ano ka? Ako bulong sa Ba dagat. ati big to. Mga do ko buwak na na. Ha? Big na ka. Pangabasan. Pero, Tugnawa. Uy. Nalipay mga tanom dyan silang kuan puro kagiuwan no. Kaya action nagkahilo. Tugnaw kayo. Jack. Ay ikaw din mo ko diyan. Yan ba mamaya no? Dani maliksyon nag mga tao. Padudo. Sarap ang isa. Pasaan ko. Pasak na dito. Gagang tatay na dudo. Gagam na tatay no. Sakda. Himba to, himba. Ya, baduy. Simba man siya nasita. Pagi na ko. Oy, dugo lagi ko naman. Oy, ba na. Lagkaw. Pure in. Lagkaw ni Pure in dito. Ano to? Nabay lukutan. Ay, lupot. Ha? Ay, lupot. Wah. Isa ra? Uban, lato. Okay, banan nila ko. Api ng tindera ko. Mga dyan favorite sang bana kinasun. Ay pwede ganang kada ni. Hey guys, good morning. Adong ni Manimban Happiness Family House. Kapilan ba ito nagdugnay? Kapilan ko nagdug. Ya, alin na ko matulog niya. Di. Ang hita mami. Hi mo sinina la. Hi mo sinina. Nindot kay kasi. Kananay man gud na. Kasalti nila to? Di kananay lita na. O ka na lang na? Aw, ano ko muna gisulog kasal ni? Nang birthday? Adi mo siya nakailis na kateriya. Excited. Hala kisa nang pahon mo si kapan. Oh, no. Ay, smile mo na anak na sweet. Kailan ito na. Di ko naman palabi. Karong ba? Ha ha. Smile ko na. Pakita si, di mo na yung anak ganina. Pakita si Tiri. Ito smile mo. Karon? Gani hasap ko gani ha. Ismail na gani sama. Ito yung smile kanina ba? La. Ito. Ala. Ano si smile lang nga. Kuan tanawon. Si Nina, ang pangsimba ka programini. Isa kayo rin yan mo. Ala, ni mo ayo na. Gilahang naong. Mga
Ha, nga na, siya kong Pwede labing-labing. siya siyang papaatan na tadawa na. Kapot nay. La. Ano nay kung maglambing ni mo kaya kanang kanunay ta maglambing mana lagi. Ay, labing-labing. Kay gimunaw kay bull magibunaw magibunaw manay. Ha? Kato lagi Kato kaya ganina. nga tuminga dito miskon ba unsa na lahi ging na ari unsa imong lahi imong bana day. Tiyak, Please do. kuya. Gahapon bitaw di ba ka video call ka ani ko. Kisa man na alitaw mo mag-arabo. Aksidatan, maan na magtustos, huwag di mag-ipon. Mag-ibang makatan. Pero hindi Eh, day, magalig mo, tinustos na, day. Tanawa ko teriya gahong ngipon na nangipon naman na teriya. Anay. Tagdi ka ito nang ipa-artificial. Dress dye. Kamu na nahilin mo, ananilin. Meron classmate ba? Ano, te? Makaila ka sa mong kabanan na teriya. Kaila ka sa mong pastora teriya. Kaya lagod. Pastor Will, pastora rin din ang kabanan. May pastor na may pastora man. Grabe. Himuta na. Nakaka-classmate. Nagulag ba ako? Humuta siya ron. Kuha mo na, Victoria's Secret. Suway po ko. Humuta po kamay. Atong nasa kilid, ari na mo dire. Magsugod na ta. Oh, gatong nasa wahay, ari mo dire. Katong mga bata ato sa sud. Ari dire sa Nay. Nakapas mi sa nag-birthday. Lami. Lami ni tambog high blood. Hari may kanalami ang salad. Oh, spaghetti, di mawa ba sa na birthday. Hindi pilutong na na nga ininunan. Nay, sampitas mama din uli, Nay. Nay. Sampitas mama din uli, di ay Mama Ruby. Mama Ruby. Mama Ruby. Mama Ruby. Mama Ruby din ba na na? Mama Ruby. Mama Ruby. Panito ni Aliana. Ginisang kangkong with sardines. May pili-pili ha. Kung pili ma. Ado. May pili-pili ha. Kung itong tuwagan niyang buntag islog es karon di tangkong na pud gitagulag sardinas di agay. Kung pili tuwa man. Pili tuwa guys. Nasa pa ka ng avocado. Ha, kag-avocado ha. Mabirat naman ni Day. Muli bakas na madidis bahay ug mama. Muli na madidis bahay ug mama. Mamuli pa. Asidang pa ka ng avocado. Ma ang uban ni Dek. Mukha avocado ha. Magkakerte ha. Prito mi og budloy. Gusto pa ni Kadyo. Kaso dalas. Nga nirinig kurma pero 216 kilo. Dati nga lagi sa Tirubi kay sa Cebu ko no brato naman na lahi mag-precious buol. Buol ora may mga maala. Imbis kay mo ulit po sa pamilya. Bunot na munot kinakas ng pasada. Grabe buwan eh. Nagbaha na sa kalsada. Hi guys, madung adlaw ha. Di ako sa family house.
Ninja, na yung request of kapayas. Si Tuan, ang brother-in-law. Ganahan ko sa makawag kapayas sa kanang crunchy pa ba nga niya. Sumaw ni, nagkuha ko. Taning panitan. Isag po, din saan pagkaon di panitan. Kami ba ito na isaw-saw kuan? Isaw-saw ka ng suka. Ay. Ay. Hindi pa man si Zakado hinuungan. Pwede na ba niya? Bita. Lipas man ang hilin kay uli mag banang Jijin sila Jijin. Mamay nag panday sa putahan. Kalibre na sa mga hilin wala sila ka panuhon. Hindi makulupot sila magpasuhon. Sabi niya, ang panitanaan. Grabing inita. Muli po ko sa kamalig ro, nang nagtandaan niya agas na pa. Ang laba ko ang ibizaan ng mga kapatid na ito, may agas. Kanang imong hati, may hinog na natin. Harang mag-popcorn. May pre-babo lang to. May popcorn na. Nana to ang daan. May microwave. Si tatay na may tagpaan. May na. Pwede ko, ano, ada tulong siya ng tayo. Kaya may rin siya nakalaman rin. Yung tayo, yung tayo. Daw okay na lagi ito. Maprusin na. Hindi, sa ubos naman. Hindi ako may ito. Patilaw ko mong banana meat. Asa mapulok sa? Kusina? Baho. Magmas inta kating. Idurugin ang banana. Yung ano yan nila Jijin yan? Napila na yan ng plywood. Init na lagi. Ang mga tulura ba ito kaplangan ng sinabunan. Wala ko na agas. Muli ko ron. Mandani. Charang jara.
Diyan na ikahoy. Na ikahoy siya nga taputan. Yung palikod. Siga na lang sa ginit. Craving si Junjun na ni. Nahan mo ko na si Dere mo kagan eh.